gihagit kita sa atong ebanghelyo karon nga makuryoso kita sa mga butang nga makaayo sa atong kaugalingon ug sa uban. Maayong adlaw mga hinigugma sa Dios. Kini si Alexis Negro o sa Configuration Stage 4 Seminarian gikan sa Diocese of Talibon nga anaa karon sa Seminaryo Mayor de San Carlos. Magdungan kita karon sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Atong makita sa atong ebanghelyo karon nga adunay usa ka tawo nga nakuryoso ni Jesus, si Hari Herodes. Nakuryoso siya tungod kay iyang nadunggan nga adunay usa ka tawo nga nagbunyag, nag-ayo sa mga masakiton ug naghingilin sa mga giyawaan. Ug matud pas mga tawo, nabanhaw si Juan nga magbubunyag. Ug ang uban miingon nga mibalik si Elias o laing propeta. Apan miingon si Herodes nga ang tawo dili si Juan kay iya namang kining gipunggutan sa liog. Mga igsuon, kining pagkakuryoso usa kini ka kinaiya sa tawo. Makuryoso kita tungod kay ganahan kita makakat-on sa mga butang nga naglibot kanato. Sama pananglit sa isyu sa atong katilingban karon, ang corruption sa flood control project. Ganahan ta makahibalo kinsa kining mga tawhana ang nalakip sa maong korupsyon. Pan mga igsuon, gipasidan-an usab kita sa ebanghelyo karon nga kining atong pagkakuryoso aduna usab daotan nga resulta. Sama pananglit sa batanong lalaki nga nakuryoso sa ginadiling drogas. Nigamit siya niini og sa ngadto-ngadto nahimo na hinuong adik ang maong batan-on. Nahimong alaot ang maong batan-on ug makaguba sa relasyon sa pamilya, sa iyang isikataw ug labi na sa Ginoo. Mga igsuon, gihagit kita sa atong ebanghelyo karon nga makuryoso kita sa mga butang nga makaayo sa atong kaugalingon ug sa uban. Ug makuryoso kita sa mga butang nga langitnon alang sa atong kalawasan. Amen.